Maadjong gabi maadjong buntag, maadjong udto, ug maadjong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diyan ni Kristo tibuok kalibutan. Aniya na sa pagkakoron pag hisgot sa mga pulong o sa Ginoo. Apan sa dili pahaw kining sugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mga amahan nga labing blaan sa tanan Ginoo. Ano na sa bako Ginoo nang atyo si mong tabang nga samtang ako magapadajag si mga pulong ngadto sa mga kaigsuonan nga unta matisok kini silang hunahuna kapuy-an ko silang tagsa-tagsa ka kinabuhi Ginoo kay wa jud kami mahimo gid jud kamutabang ka namo basta tabangi kami Ginoo aron ang mga buhat ug hunahuna miodyon kanunay sa imong kubuton kining tanan na gipangadyo pinaagi lang masumbuto nga nakabugari anton sa katuran sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbo na ho mga igsoon ko diha ni Kristo, maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan. Agahon tema karon nga pag-isgutan mahitungod kini sa matuod nga iglesia. Kay daghan karon ang mga nagkidahan na sa mga pulong sa Ginoo. Kay moingon sila nga sila kuno moy ang tinuod nga pundok ang gitukod ni Kristo. Mao na diha nga ang oy karayong tema nga pag-isgutan karon kay matud pa nga ni San Pablo, kasulat ni San Pablo nga tos taga Pilipos kapitulo 2 bersikulo 21 nagaingon si San Pablo nga pangitaon gadyo nato ang mga butang nga iya sa Ginoo. Naunsa man ni nga mga butang ba nga material ang tubag dili mga butang nga langit nun. Kay matud pa ni sa atong Ginoo gitagna ni daan sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 nga ang Ginoo magtukod og usa ka iglesia kon simbahan. Usa ka gingharian matud pa ang Ginoo magtukod og usa ka gingharian ug kining mong gingharian mulungtad hangtod sa katuran. Unsa man ang gingharian? Ang tubag ni mga igsoon ko diha ni Kristo, ang gingharian mao ang simbahan nga aniya karon dinhi sa yuta, simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay matud pa diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ngadto sa 19 nga ikaw si Pedro og ibabaw ning bato tukuron ko nga akong iglesia og bisan nga ni ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Naon sa maibot pasabot aning iglesia usa kini ka katawhan nga nagkahiusa sa pagtuo, nagkahiusa sa pag-alagad, ug nagkahiusa diha sa bunyag. Mao kana ang gitawag og iglesia kon simbahan nga kapunungan sa katawhan nga nagkahiusa sa pag-alagad diha sa Ginoo. Unsa may pasabot aning giingon nga bisan ang kamatayon kay bisan pa man og mga matay ang mga sumusunod ni Kristo, mga apostoles, aduna kanay mo puli, adunay mo sunod sa mga mao nga ang simbahan magapadadyon nga matud pagipasaligan sa Ginoo nga bisan ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ug matud pa ni sa atong Ginoo nga giingnan si San Pedro nga og ang Yahweh ihatag ko kami mong Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili din sa yuta idili usab dito sa langit, ang imong itugot din sa yuta itugot usab dito sa langit. Ug kining maong iglesia matawag kini og gitawag po ni sa ubang ubang teksto sa Bible nga dalan. Mabasa nato kana sa Buhat kapitulo 24 bersikulo 14 nga gitawag pog dalan. Buhat kapitulo 19 bersikulo 2 ngadto 9 dalan gyapon ang gisgutan nga mao ang pundok. Unsa matud pa diha sa Kolosas kapitulo kanang 1 bersikulo 18 nga si Kristo mo'y ulo sa iglesia. Ug isang iglesia mao isang lawas. Episo 5 bersikulo 23. Unsa kini pong iglesia gitawag kini og kana ang balay
Unya kini usara ka iglesia ni ha. Gitawag kinig balay matod pa sa gitagna ni propeta David sa Salmo 127 tudling 1, gawas kun ang Ginoo may magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niadto nagtukod dinhi. Unsa kining balay mapasa po nato sa sulat ni San Pablo, unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga ngadto kan Timoteo uluhan 3 tudling 15 nga apan kun malangan kini apan matod pa ni San Pablo kun malangan ako kining sulata may magtudlo kanato unsaon diha pag kinabuhi nato diha sa pamilya sa Dios ang haligi ang iglesia ug haligi sa kamatuoran. Matod pa ni San Pablo. Unsa karon sa atong panahon karon daghan nagaangkon nini karon nga mao ang tinuod sila mo ingon po sila nga tinuod silang iglesia. Unsa matod para ba sa Salmo 127 tuling 1 nga gawas kun ang Ginoo magtukod sa balay, kawang lamang kahago ni nitong tukod nini. Sa ato pa bantajanan nato mga igsoon ko diha ni Kristo. Kay daghan mo nang gitukod karon og mga iglesia nga tinukod lamang og tao. Pila na baron sa kuan sigon pa sa ibang hapit na mo 50 mga 50 tahon na nga ni Emil diha sa 47 man to giingon sa uban nga nagatuki nini 47 mil. Unsa kini pong maong balay matud pa ni San Juan o San Marcos kapitulo 11 bersikulo kanana ay 17, ang akong templo o balay paganganlag balay alampuanan alang sa tanang katauhan o alang sa tanang kanasuran. Sa panghubad tanang kanasuran. Mao kini ang iglesia nga gitawag og universal sa English, sa Latin universa, sa Grego katahulos kon Katolik, o sa ubang hubad gitawag og makaylapon. Kining maong iglesia nga gitukod sa Ginoo. Mao na din ha mga igsoon ko diha ni Kristo nga daghan nato aning daghan pud aning nga gitawag po ni og santa. Ngano man gitawag mag santa kay ang Ginoo nagtuk balaan man unya daghan pud ang nga santos nini. Kay nagaingon man diha sa ubang bahin sa kasulatan nga pagbalaan kamo kay ako balaan man. Unsa diha sa kuan kanana ang Isayas 35:8 nga kanana ang naay daghan diyang giingog mga balaan nga naa sa pundok nga tukod dalan nga gitawag og balaan. Daghan pud ang nga santos o nga himong balaan atubangan sa Ginoo tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo o pagtuman sa iyang mga sugo. Unsa kining gitawag og tuan kanang maong iglesia gitawag kini og kanana ay sa gikaingon ko na makaylapon alang sa tibuok kalibutan. Mabasa nato kana sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto 20 nga nagaingon siya atong Ginoo nga panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug isang yaw ang mayong balita bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo hantod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28:19 ngadto 20. Unsa day giingon sa Ginoo, ako mag-uban kaninyo hantod sa katapusan sa kalibutan. Unsa day jang ubanan? Ang itang simbahan nga gitukod nga ang Ginoo naa nagauban kanunay. Kay bisan pa man sa mga kasaysayan daghan kadyong mabasa nato sa kasaysayan nga ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana mao gid ang tinuod ni Kristo. Mao na din mga igsoon ko diha ni Kristo nga kining gitawag og iglesia usa sa awtoridad, usa sa pagtulon-an, usa sa pagsimba. Kay usa man sumala sa kanana ang Episo kapitulo 4 bersikulo 4 nga usa lamang kalawas. Usa ka Ginoo. Episo kapitulo 4 bersikulo 4. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo
nga sa gikaingon ko na ug mangita ta sa tinuod nga simbahan anaa diha sa mga kasaysayan nga atong tukion nga ang way lain kun mao way lain nga gitukod sa Ginoo mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya nga nung gitawag maniguan kana na ay gitawag og apostolika. Katolika ambot pasabot Katolika kana na ang mukaylap sa tibuok kalibutan. Kaya asa man ni mabasa nato sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8 nga ingon sa Pablo nga una sa tanan nagpasalamat ako sa atong Ginoong Kristo kay ang inyong pagtuo na milukop sa tibuok kalibutan, mikaylap sa tibuok kalibutan. Roma 1:7 ngadto sa 8. Una sa tanan nagpasalamat ako sa Dios nga atong Amahan ug kang Ginoong Kristo kay alang kaninyong tanan nakaylap sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga gitawag og Katolika. Naa sa Lucas kapitulo kana na ay 4 bersikulo 14 ug buhat 9:31. Og kanang San Marcos 16:15 nga to 16 nga panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Nga unang gitawag og kana ang Katolika. Unsa naa pa diha sa kwan kana na ang anong gitawag mao ning apostolika. Gitawag kini apostolika kay gikan ni Kristo nga si Jamo inagsagang si ang kana na ang matud pa sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto 21 nga nagaingon si San Pablo nga gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipamutang sa mga apostoles ug ang bato nga nagsagamao si Kristo. Episo kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto 21. Apostolika kay inang nganuman ang gitawag mag-apostolika adunay mga kutay gikan ni San Pedro ug hantod na karon ni ana si Pope Leo kapinag 200 ka Santo Papa gikan ni San Pedro hantod karon. Unsa ngano man ning kuan man kana na ay ngano man ning gitawag kana ang Romana. Nga dito man ta ni Jerusalem to kura. Mabasa na to sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ngadto 19. Hinumduman na to nga ang atong Ginoo naa sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 11 mianhi siya sa iyang kaugalingong katawan apan wala sila budawat kaniya. Matud pa sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 11 ug may pipila lamang midawat nga mauna nga lugway dito sa Roma, gidala nga to sa Roma kay matud pa sa San Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 nga miingon si Jesus nga midugang si Jesus nga busa sultihan ko kamo nga nangyarian sa Dios kuhaon gikan kanyo og ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og mga ayong bunga. Mateo kapitulo 21 bersikulo 43. Unja sa buhat kapitulo 23 bersikulo 11 nagaingon dito San Pablo niya nang pagkagabi mitungha ang ginutupad kang Pablo ingon nga misaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Nasa ato pa sa San Pablo gikan dito sa Jerusalem mingan to sa Roma kay mao man ay gisugo sa Ginoo ni siya. Ug mao na ang Roma karon nga tuwa na ang headquarter dito sa Roma nga tuwa dito ang trono sa Santo Papa, tuwa dito ang trono ni San Pedro nga gisundan karon ni Papa Leo 14 nga atong Santo Papa karon nga kapinag 200 kabo sila gikan ni San Pedro hantod na karon nga way ang kutay sa walay bugto nagpadayon hantod karon nga way mga kada na ang mga tuig na inig kamatay Santo Papa na imopuli
Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga gitawag kini og iglesia. Sa gikain ko na ay mga marka ni iglesia nga si Kristo mo ay nagtukod ining iglesia. Unsa santa kay tingin ni namunga man og mga madyong punga. Isayas kapitulo 35 bersikulo 8. Og sa ato pong mabasa sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 1 bersikulo 15 ngadto 16 nga hingingon si kanana ang San Pedro nga hinuno pag kinabuhi ka mo nga balaan ingon nga ako balaan man matud pa ang Ginoo ay namulong ana nga kita magkinabuhi putang nga balaan udyon sa kabubuton sa Ginoo mao na nga mahimo kitang balaan ato bangan niya mauna karon nga daghan na ining simbahan na ang nga santos diya sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Daghan ang nahilangit tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo sa gikaingon ko na. Amen. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo ana atay mga teksto nga atong mga basa nga nagamatuod nga kining iglesia nga gitukod sa Ginoo gikan sa iyang pagtukod anyo 33 hantod karon walay hunong ang walay pagkabungkag walay bugto ang kutay gikan sa Santo Papa gikan ni San Pedro hantod na karon ni Pope Leo 13. Amen. Busa pasalamatan nato ang Ginoo nga ang iyang simbahan nga diha nagpadadyon gikan sa iyang pagtukod hantod karon. Unsa mo ingon man ang uban nga wa na nabugto na to kay kuana kanana ang nawa na tong iglesia usa ka na kadakong bakak mga igsoon ko diha ni Kristo nga nawa na ang iyang simbahan kay unsa may kuan matawag ang Ginoo bakakon nga atong mabasa sa Mateo 28:20 nga hinublomi ako mag-uban kanyo hantod sa katapusan sa kalibutan unsang Ginoo di man mamakak ang Ginoo busa usa ka na kadakong sagyop kanang moingon ana nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo nawa na. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo ikaw karon nga nagadwa-duha nga wa kay klaro sa imong baruganan wa ka mo nagplano ka nga mobalhin ka mga igsoon ko diha ni Kristo pamalandong pag-adyo pangitaa diha sa kasaysayan kung asa ang pundok kung simbahan nga gikan sa pagtukod sa atong Ginoo hantod karon way bugto kay magisugot ta kining atong mga igsoon nga mga dili Katoliko nagsugod kani sila sa panahon ni Padre Martin Luther nga usa ka paring Katoliko nga mibulag sa simbahan sa tuig 1517 nang nagtukod siya sa tuig 1517 ug maong pundok unsa gikan adto hantod na karon wala nay nagkakadaghan na sila. Unsa ang gikontra ini ang simbahan nga Katoliko nga gitukod sa Ginoo. Nganuman nga ilang gikontrahan tungod kay si Kristo namulong nga matud pas Mateo 24 bersikulo 4 ngadto 5 nga pagbantay kamo kaysa akong ngalan daghan tawo nga moingon ako mao ang Kristo ug daghang mini nga mga magtutudlo mga propeta mga mini mabasa nato sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ngadto 5 ug tudling 11 ngadto sa 23 ngadto sa 23 tudling 23 nga daghan ang malimbungan daghang mini nga mga kananaang manungha matud pa sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 11 ug daghan ang malimbungan niini busa mga igsoon ko diha ni Kristo magbantay kita niini sa atong panahon karon sa gikaingon ko na daghan ang mga pundok karon nga moingon sila ang tinuod pero pangutan-on nato kinsa may idyong mga mangutan nata nila aron pag matuod nga ang inyo maghamoy tinuod mangutan nako kinsa may idyong pangulo sa tuig o sa kalibo kinsa may idyong pangulo tuig 500 wa kay matud pa nga ni sa Young Student Encyclopedia volume 17 page 2024 sa tuig o sa kalibo way laing pundok nga nay usara ka simbahan usara ka
pundok sa tuig 2,000 years o sa tuig 1,000 years. Mabasa na to sa Young Student Encyclopedia Volume 17, page 2024. Ug sa mabasa po na to sa New Book Encyclopedia Volume 16, page 287 nga katong 120 nga nagtigom dito sa Jerusalem nga mga katotoo. Mao kadto ang mga kuan kanana mga pundok nga gitukod sa atong Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo busa nga dyan kita magmata. Unsa mo ingon na uban nga dihas Katoliko daghan ang kuan kanana ang daghan ang makasasala o tinuod dili na to ikalimod nga daghan ang makasasala kay mismo nga ni ang Ginoo na amang po'y mabasa na to nga ang Ginoo miingon ang Ginoo nga sa akong katawhan sa Israel daghan ang nahimong makasasala. Mabasa na to sa basahon ni Propeta Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26 ug matod pa ngani po sa Ginoo nga naa sa Jeremias 51:5 nga bisan pa man nakasala ang Israel kanako dili ko sila biyaan. Matod pa sa Ginoo Jeremias 51:5. Unsa hinumduman nato nga ang atong Ginoo sa iyang pag-ani wa magtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Kay katupong iyang gipang mga tinawag niya mga apostoles makasama po to sila. Mao na diha nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo dili tanan nga mga matarong kay mismo ang Ginoo sa iyang pangani wa siya magtawag sa mga matarong kundi sa makasasala aron dadon diha sa iyang simbahan nga gitukod. Amen. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo. Bantajanan na to kini kay sa daghan sa atong panahon karon ang nagadha sa ngan sa Ginoo ug wala inilang giatake ang simbahan nga Katoliko kay mao man gadto na ilang tudyo nga katupong mga Katoliko nga mga kuwang po kahibaw mga wa po'y simba-simba mo isagad nilang madani. Pero ang katupong mga Katoliko nga lig-una o pagtuo bisan pa po kung saon nilang dani dili sila madani. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo kasagaran ra ba po nato mga Katoliko nga naa dito'y mga pundok-pundok dito sa matong mga igsoon nga dili mga Katoliko naay mga panghatag nga bugas, mga sardinas. Banto ta dito aron hintagaan. Unsa walihan po dito antod madani na po mobalhin na po dito silang pundok. Unsa ato na laman dayang ibaylo ug atong pagtuo ngadto sa Ginoo sa atong pundok ngadto sa sardinas ug bugas. Unsa kasagaran ra ba pud ang makabig dito? Ang bangingihon Katoliko na po. Kay moingon naman po na nga sa diha pa ko sa Katoliko. Wa gadto ko kahibaw sa kamaton. Sa po ni jang pagkahibaw ha. Nga di man nga ni po mo duol og simbahan. Og dadon po og simba diha po mo simba. Kay kasagaran maora po isimba og panahon og magpabunyag. Maora po kaduhang pagpakitag simbahan. Panahon og magpakasal. Ikatulo na hintoy-od nagtiil. Handyo na lumas bare nga pabisahan. Kay patay na. Mao na sa kasagaran nga diha sa Katoliko nga muduol lamang og naay kinahanglanon sa simbahan. Mao na din na mga igsoon ko diha ni Kristo ang adya nato pamalandungan nga sa gikaingon ko na ang Ginoo nagtukod usa ka simbahan kun iglesia ug wa kini walay lain kundi ang iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na diha nga ang ilhanan sa matuod nga iglesia daghan na himong nga santos unsa Katolika tungod kay makailapon kun universal. Apostolika tungod kay naay kutay gikan ni San Pedro hantod karon sa Papa Romana tungod kay tuad dito ang headquarter sa Santo Papa nga gikan ni San Pedro hantod karon tuad dito ang kutay sa walay bugto nga gikan sa gikaingon ko na sa mga kapapahan gikan ni San Pedro hantod karon nga tuwa na ang headquarter dito sa kanang Roma bisan tuod og didto sa Jerusalem to kura pero tuwa na didto sa gidaha nga to sa Roma kay sa gikaingon ko na ang Roma mao may nahimong sentro nga mao may nahimong sentro
sa pagka kuan kanana ang sa tibuok kalibutan nga didto gikan sa Jerusalem gidanga to sa Roma, ug ang Roma mao na po yun may pakaylap dinhi sa tibuok kalibutan. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga manghinaot unta ko nga katong sa gikaingon ko na nga kuwang pagkahibaw nga naghunahuna na nga mobalhin mga isuon ko diha ni Kristo. Tukia ninyo diha sa kaysayan kung asa gadong pundoka ang tinuod nga gitukod sa Ginoo. Maminaw mo sa mga magwali, mga sama na mga sipdi, o sa di mo maminaw sa mga dili katoliko kay sagaran kamo mangutana mo nila, magpatudlo mo nila sagaran mawani ang inyong pagtuo manto dinon ibis kay may duol ta sa Ginoo mahiladyo na hinon. Mao na diha mga isuon ko ni Kristo kay kasagaran may sa gikaingon ko na ang ato mga igsuon nausab sila tungod kay mibalhin. Usa ka na kadakong sadyot kay ang iyang pagkamat imbes giingon diha sa Ginoo diha sa Mateo 6:33 ngadto 34 unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo oyon sa kong uboton pero unsa may hitabo nila giuna nila ang pagkamatarong usa pa pud pangitaon ang tinuod nga simbahan usa pa pud pangitaon mangita sila sa ilang pagkamatarong pero giuna nila ang ilang pagkamatarong pero wa nila pagpangitaa ang tinuod nga simbahan. Mao na diha mga isuon ko ni Kristo nga ang adyan kita inini nga mamalandong nga kita unta dili gayud unta kita magbalhin-balhin kay umagisgot ta sa pundok nga gitukod sa Ginoo kini ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao man ni tinuod. Hinumduman nato kun ato nang tukion sa kasaysayan kadto si inahan ni Martin Luther nga si Martin Luther nagwali man sa ijang tinuohan nga protestantismo. Ang ijang inahan buot mo sunod ni Diya. Pero pagkaibaw ni Martin Luther nga mubidya ang ijang inahan sa pagkakatoliko miingon siya padahig jag suwat nga nay pabilin diha sa imong pagtuo nga katoliko adyaw nini pagbiya sa imong tinuohan nga katoliko. Mao na gipan sulat ni Martin Luther sa ijang inahan nga ang maong sulat gitaguan pa diha sa tuwa sa Dominicano. Ang sulat ni Martin Luther nandiyan karon ang pangutana si Martin Luther mo may amahan sa tanang protestante bosa ang adyan na tuntuuhan si Martin Luther kay sa ijang pagbidya may pasidaan siya sa ijang inahan nga kanana ang dili gadyo ni siya pabidyaon sa katoliko nga simbahan kay mao man lagi ang tinuod nga gitukod ni Kristo nahibaw man siya pero lamang rebelde lamang siya nagpadadyon siya sa ijang pagwali bisag sa job tong ijang gibuhat. Dalain pong kuan kanana ang kauban ni Martin Luther si Felipe Melanchthon nga ang ijang inahan hinwatjon na miingon nga ang ijang inahan sa ijang anak nga si Felipe dong tugaan niko kanana ay mga toy imo tinuod nini kining imong giwali ug kining imong gibiyaan nga simbahan ang katoliko ba mo itinuod og kanang imong giwali dugay wa motubag si Felipe miingon siya sa iyang inahan pagtubag pa nay ang amo mo ay masayon pero ang imo mo ay siguro sadyon bot pasabot ang ila mo ay sadyon ang ijang gipasakupas ijang inahan mo ay kanana ang tinuod mo ibot sa sabot ni Felipe Melanchthon. Mao na diha nga si Felipe kauban man to ni Martin Luther nga ang ijang inahan ako matud pa niya dili makalimod sa akong inahan nga mitugaan siya sa tinuod nga ang Iglesia Katolika mao jud ang tinuod ug ila mo ay masadyon ang ilang tinuohan nga gipasakupan. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga kun nahibaw pa lamang unta ang tanan nga kadtong mga sulat ni Martin Luther o
kuan po sulat po silang kauban nga si Felipe Langtons ug maka basaon ta sila diyan na tingali way buig mo tuo tingali po sila unta mao na diya mga isuon ko diyan ni Kristo nga kita sa gikainguro na dili gid kita mo bidya sa atong simbahan nga gitukod sa Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo nga gikapahayag na naho mga pulong hinaoton ta Ginoo nga kadto makakita ug makadungog nini nga ta magpadadyon ta silang pagtuo nga sa simbahan nga Katoliko nga magbuhat sila Ginoo sibo sa imong kuton aron magayusa kaming tanan pag-alaga diha kanimo kun sa kaming tanan akong gipangadyo pinaagi lang putungan akong buhyari anto sa kanturan sa ngalan Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.